Mga Salmo 28. O Ginoo nga akong dalangpanan, nagsangkit ako kanimo. Dungga in taon ang akong pagtuaw. Kung dili mo ako tubagon, mamatay gayud ako o mahiadto sa kalibutan sa mga patay. Dungga in taon ako inigsangkit ko kanimo. Binayaw ang akong mga kamot nga nagatubang sa balaan mong templo. Ayaw ako isiluti uban sa mga makasasala o sa mga dautan, nga mahigalaong manulti, apan ang kasing-kasing nila madinumtanon. Siluti sila sumala sa ilang nahimo, o sa dautan nilang binuhatan. Siluti sila tumba sa dautan nilang nabuhat. Wala sila manumbaling sa gibuhat sa Ginoo o sa iyang nahimo. Busa, silutan niya sila og laglagon sa hingpit. Dalaygon ang Ginoo kay gidungog niya ang akong pagpakitabang. Ang Ginoo mao ang akong kusog o taming. Kaniya ako nagsalig. Gitabangan ako niya, busa maglipay ako o daygon ko siya, pinaagi sa akong awit. Ang Ginoo mao ang kusog sa iyang katawhan, o siya ang dalampanan sa iyang pinili. Luwas sa intawon o panalangini ang imong katawhan. Mahimo ka untang ilang magbalantay o amumahon mo sila kanunay.